Mga kapobring, okay kabo mayong buntag yung tanan niya. Oh. Domingo ron mga guys. Wala ko trabaho. Family time sa taron. Ikan ko sa kung ugangan nag-charge ko sa cellphone kay wala mi kuryente diri sa moa. Manong gitungtungan mana? Ano man? Skut. Oy. Nanay? Tubig, butang tubig. Butang tubig ba? Butang tubig yung nanay. Buang mo ito. Hindi na matabang oy. Ang mama, ikaw hari, baldi. Guya sa kong anak guys oy. Nagkuhan siya diri nag sugba ko na siya isda niya. Gipatong niya ang kuan. Kanang balde, lanay nung lubot. Ugoy, pataka. Gaya na nag-isda ron sugba niya. Sige, patong lang kasi pamatong na dihang kayo. Guya bata. Yabag ka naman. Di, mag-vlog mo ko. Pag sugba dito lag isda. Sugba lagi isda dito. So, mahing buntag na guys ha. One, nata karon sa amuang balay. Ya, wala mo trabaho kay walay nagpa-booking, nagpa-sideline rong adlaw. So naanto ko gipaabot nga sideline na sa ubos. Ng porting bunuga na ko ana. Nagtuo tag kuan ba? 500 ang adlaw dayon mo matagipakyaw no akong trabaho. So sige lang. Ako na to ihatag nila kay kuan na sa kanang agaw sa akong asawa gud. Kung asawa mo sa inibungat niya 500 ako akong adlaw. So mo to guys nga sakit kay kong hawak. 5 ka adlaw ako pamaol. Usa na kuan. Ito wag ani. Usa na ayo. Kita mo siguro nyo guys ako ngagay guys oh. Kanang hollow block guys ubos. Mao na. Buhos pa mi ana din hollow block. Sa kumpanya pa ko guys, mga kuan diha, kauban ako diha sa Asik. So sa kadlaw kinahanglan ang usa ka bason mukuhag 60 ka hollow block. Minimum ra na, minimum. So lapas-lapas bagay ta diha mga 100 ka hollow block ra diha kapin natong na file. Hoy! Kukaw Mura siya pakyaw. Pag pinakyaw na to no, nagang per square meter ba. Dako tag-agi diha unta. Ayaw, toy! Kuan naman to. Kuan lang ba pero mausap man ko diha di man ako paspas Toy, guys. toy! Ato ra lawas pero mo kuan. Nadlaw ra magod siya. O na kinsa man to dihang mag kuan diha natay file-file diha. Domingo lang kanang ay mga ginagmay nga ano mo, mga basic lang na trabaho ba. So mga kumbugay diri oh. Tulog pa, electric fan pa siya. Electric fan sa mga solar nga gamay oh. Sugba na dong. Sugba na ba? Sugba ng balde noon. So shout out ko diha sa mga nakaila diha. Nakaila ni Boy Pobre. Ya bahalag pobre basta maning kamot lang gyapon. Diba guys? Okay kayo. Ang uban diha maingon nga sa man tawo na sige trabaho. Wa may kwarta-kwarta. Sa mo gina guys nga. Ang atong agi igor ra magkuwang ko gani. Kung napay kuan kanang dublihon ba to lawas. Pwedehon pa lang sus nganong di ka. Kuan lang gani guys kanang mao pagahi pag human sweldo ngutang na sad. Kuan na ni shout out ko diha sa mga nag kautang na ko diha lang kuan. Boss Nanti diha sa Musilingas Babaw. Shout out diha boss. Utang gyud siya guys. Bayad mo sa ta, kugihan mo sa tang bayad. Mao sa lagi kugihan tang bayad, kugihan sa mangutang.
Ana kami ginang kinabuhi na ito. Bali-bali ba, huwag sa puan pa ka ng negosyo ba, kinangkat. Utang sa tanya, sa ito bayaran ni Mahali. Ay, pag binugoy diha lagi dong. Tagain na nag-isda, araw magkasugba na. Tara, suba niya. Sugba na lang yung balde, lanay na lubot na. Isugba ang balde. O ka na, nana na isda ha? Paypay, paypay. Oh. Naanad din siya sugba guys, yung sugbag buwad, sugba-sugba bang naanad siya. Nang ngita din siya sugba yun. Ang inahan dito nang utag isda niya. Pag abot rin sugba gaya yang kuan. Sugba. Oh, highway. Pag hi. Tingog diha. Tro ko si Iring na una. Iring. Ay yung isda ba ko si Iring. Ato ba ato ah. Ato na imong isda. Ato na ba kay magkuan ko? Oy. Sana may among gamay diri eh. Inday. So, ako si bantay sa kong bata ron. Ang asawa to guys, nagmaneho pa og kuan. Nagdigamo, nagremedyo og kuan. Luto. Sa amo ang kusina nga gamay oh. Adre. Yung kusina guys, amang gilahi kay kuan na likay ta sa mga sunog. Lain ang kusina. Dapat lain ang kusina guys. Binukid style ba ang kusina lain? Ay para masunog. Kusina rin masunog. Ala, pag gilabay ang kimpis pa. Unsa naman sana diha? Gilabay na Iring. Sugba na, pag sugba. Kaya suba ang kimpis, gilabay nga si Iring. Oo. Ay, palapay ng diha man sa libog itsa diri ano tas tungod oh. Dirin ang mga Iring, yung nanagan, yung gilabay na to. Ito yung nakagit siya. Ang imong isda diha tarunga na sugba. Tarunga. Ang kimpit, asa man kimpit? Ano imong gilabay? Kamaldito yun ni mo da. Isa ba, yun yun? Saan ta? Diba? Nga amo diha. Dahar sa gudri. Hindi ko mahimo ani ron. Imong buhay. May kon. May booking sa mga inadlaw diyan ginagmay sa deadline Domingo. Naunta dire nya. Muari tuturon rin tag-iya dire. Wa man sa mangandam sa wa man sa materialis. Ar gyapon. Di ba guys? Sakto. Kaya ang materialis niya dire. Aw inan nga ang siminto kuan lang na ianam-anam kada trabaho lang nato kada Domingo. Ini mo ipagpalit nimo. Na iyang bus wala man niya daghana. Dapat ang bus daghan. Ang siminto pwede rin nagmaulhi kay naman siya motor pwede rin naman niya sakay. So Hoy! shout out ko sa mga kuan diha guys sa kuang na sideline na diha. Salamat kaninyo nakapalit kog mga binlo diri og mga bugas unsa pa dihang malang mga pagkaon sa ato ang mga kuan pamilya. Stoy, asa man ka? Sige magpanlabay ng iring diha. Sugba na imong kuan isda. Paypay na, paypay. Suswa gini lingaw ni bata tanawaw. Sus. Sige, panglabay yung iring. Kuwasa ni pa, be? Baby. Kuwasa ni pa. Ah.
Luto na mo ang kanin. Ngaon taron guys ha. Sige, magkuhan ko rin guys. Kani ako atop guys. Magbutang kog installation po. Kay para dili kayo init. Nang ko installation diri kanang dugay na kani guys. Kuan pa ni. Mga ambot sa timbuanan ako ipangayo sa kuan. Atong liwas bagyo pa. Liwas bagyo yo sa udit may pag kuan kani eh. Ara guys oh. Bagyong udit ako ning gi kuan. Dito sa among kumpanya niya akong gi pagitpasan. Akong gipangayo. Nya ang gitpas aturang kuan. Tung usa bago pa na ako nadano. Sama to ha. October ron. September. First week sa September. Mo pagka dana ko ani kay mo pa pagka kuan sigit pas. Pag-release. Ah, di ba? Dugay kayo. Mo na nga murag nagabok-gabok di siya guys oh. Yung tan-aw no. Oh, nagabok na. Mahalag gabok. Basta mapuslan. Ares ko way gabok-gabok. Butang ako dito. Yaw. Kaya kung bata itahon rin mga bata na ko pakiluya. Paning to ng bugan. Kuan mara na akong matabaho ron. O niya magkuan ko rin kalingaw kong guna diya sa kuang ubos oh. Hindi na ko malingaw sa manok guys. Kaya wala ko manok na horot ug ihaw. Horot ug ihaw itong adlawan sa kuang bugoy. Wang kabok ng mga ihaw. Upat na siguro to last. Ang habiling gana lang nga Bisaya diha. So ako ko'y sapi nga pang buhig bantris. Mahal kay bantris 25 ang buok. So niyan na ta makahigayon taog kuan. Higayon taog natin sapi. So kita mo sa mga kahoy guys oh. Na mo na ako ang pagsugnod guys. At gikan na sa kuan sa Leonas Cake and Pastries dito nagikan. Ilan ang gihatag sa kuha sa kuan niya pagmangkon na diyan trabaho ko. Ang himo na sila cake guys og mga kuan nang mga lami-lami nga pagkaon ba o ganahan mo palit guys. Pwede ra mo adto dito naari atbang sa kuan Carmelite sa na diha padung sa Ayala nara diha dapita. Hoy, Atbang sa Caltex. wala pa, nao pa dikat sa tanti pa. Soy. Ayo karon kat-kat mo kadiya. Mo, teka na og. Mo. To. Sam si bataa oy kabadlungon man gini modong oy. Ang imo isda diha timan na guna. So mo mga kahoy guys oh. Paggabi nagdakog kahoy. Kay agi-agi ora man ako dito ang ilahang tindahan dito kung nagali kahoy birahan din ako. Mao na kapasalamat sa ko diha nang wana tindahan na diha. Munang palit na mo dito mga cake guys. Lami kay na sila muluto, mahimo. Libre sa gid ang ako ang kuandre sugnod. Porting kusuga musiga guys. Hindi ka kabantay. Ayaw. Yung kaldero naglupan nas kay. Sa kayo. Kusog sa siga. Kita ka nagsampol ra nang ang isugnod ng misis tulo ra ka kahoy. Ang siga mao to. Tan-aw ta mo nga tulo ra gini ka kahoy ha. Oh. Tulo ra ka kahoy, ang siga mao na. Diba? Nakatipid-tipid sa gamay ang kahoy kay dugay sad mahurot pa kay bisag
Mga tulo ra ka kahoy may kuan makaluto nung gidya kay pati mo kusugas siga. Lapag, panglabay ang kahoy. Oh, pili labay lagi. Hello ha. Bibi. Ano ipalabay man ni mo niya, suba-suba na labay. Bugoy dai kada. Niu. Niu. Dapat mo. Sus. Duwa na sa kadiha. Mana man igugas oy. Labay na dudong ko. Oh. Ginawa ni katol na ka. Kay sige ka sa na imong gipamunit diha. Niu. Niu. Oy, ayaw. Uy, kuan. Ah. Duy. Magsugba man ka kaon niya nganong di magamo kuara ni. Sige magduwa noon. Sakto na ay kanagkan ko anong uli oy. Sus, Sus. harong luto na. Ah. Balo. Ba dito ko. Labay na to sa ubos oy. Ang iring siraan. Da, kaon na sa irin dito. Do, budo ka budo. Ay, ikaw si Paypay oh. Paypay ha. Tarong nga. Tarong nga, ikaw lang. Sige kang paghagad, ganyan sugba na. Sugbahon ka. Oo, dili labay ng Paypay. Dili, ambi. Oo, dili lagi. Dili lagi labay. Bungal ko na siya ng lubot ng kahuya ron. Oo! Ambi na ko ng mga kuwandiha. Bibi. Kung saan na may imuhang kanon? Kubion. Grabe bataa guys, kabadlungon gining bataa. Ngamdik pobrita magpabadlong di ka di ay. Awa, sipat-sipat dia. Mag-antos kita sa ato ang anak bahalag badlungon. Kita may nangitag anak ko no. Yung pumpa sa uban guys. Mayon ang ubang anak. May kami nangitag amahan nga kamo may nangitag anak. Mao gini ato kuanda. So ito nga utok pa. Utok nga mga ginagmayng utok. Kabas dinagko. Sa akong lang nagtiwas og sugba kay wa naman hung sugba hinoon, nagduwa naman hinoon ni bataa noon. Pag abot sa isda diri nang hagad nga sugba. Nakaron di na masugba, siging duwa. Hugaw to. Nay dengan duaan ni mo diri oh. Oh. Diri oh, hoy. Nasi dengan duaan guys oh. Mga guba lang kada palitan nimo bago guba dayon. Way ugma gubon. Ug di maguba kay paguba man. Maguba sa inahan. Ug di ares ko ay hatag nga gubon. Pagka toy gini ko maguba ipaayo na sad. Kahasol. So magkuha sa kong tangad guys. Kay ikuan sa kong asawa ilamay niya sa isda. Kuya kanya mo ang kuan. Di ba manok ra may lamasag tangad no? Para kuan kana gani ko mi sudan guys nya. Kuan nagkamunggay unya dayon. Kapayas nya butang tangad murag kaog manok oy nya. Itlog ito sumbak. Deh. Kuha ra. Tangad.
Sugbang isda tanawa tanawa. Kuha tangad. Utang nga diri nga gamay. Tananom. Ako madaginot diri. Saluyo sa ko ang paya guys. Adi ay. Oh, kita mo na. Malukot ang tangad diri. Malukot. Na. Kunin sa mga gay ba? Luto ko manok. Hoy, isda ako tangaran ra kay para ingon nga manok ng sudan. Malina ron. Ha? Isda ron. Daog balibo da. Hindi na dinuna na siguro nagihaw ya manok. Pati. Haw na pa to, isda na sige. Haw. So dia naik tangad guys, gambar kayak ini guys. Oh, ayan ini guys. Utay di ko kaagi sa mga kahoy. Kita kan belum semua nang budigas kahoy dia. Nah, Dagana sa anak taglad oy. budigas kahoy dia. Dumay ra unta. Ay ba? May nang daghan ng kahoy kay dugay mahurot. Yan diri sa bapa. Doktor diri mo pa ni atas diri. Oy, dong. Ayo diha, dia nang ko diri. Hoy. Dogon ta na to nakasawag hapon. Nagkuha ang tugtang nga diha. Engos dogon nagihug man no. Itlog ra ba? Taglan. Itlog resod ande ay nya. Tangaran, sabi ay. Inong manok. Gutom na sinday. Lagi uy unya asagot uy mag-unan pa ta. Kaya rin matikaan sa bintang taon. Kumingan luto ah. Manok na isda. Ano sa tuang kuan pa? Manok subakag isda aw sabah. Kaan. Saman. Kamunggay. Ah, mag-host ko kamunggay day no. Yung anak ko asa ni mong anak diri oh. Ano ni saka masaka diha oy? Daka na og. Ano ni saka dito di apas tangad. Sos. Dali. Mau na diha. Kapadlong nimo. Iya kamo kanaog di ay. Dali, dali. Ihugawan ni mo. Oy, oh. Saan na yung magkaon? Luwa. Ni kay mukhaon na ta. Ano ko na iguman na lang sa baw. Dagnungan ko mga anak guys, eh. Bos, huwag ka mong guys, kay amoy kuhan sa mga isda nga, gibuto nga kuhan. Oo nya na magbambam ta, nya na. Butang nga na mo angad. Ito sana niya. Suos tagamunggay guys ha. Oh. Suos tagamunggay. Ganong gibutang mo ng asin diha tan awar ko nang bataaw nagkuan na sa asin. Ang binabi.
So hapit na, duha na lang ka palwa. Be, nganong sige man pa-abli sirado nya. Abli sirado. Oh. Iyay karon. Ini telingaw ra. Nakay sa screen to ma. Nakay ay nagbalik na. Oh. Ano? Ano yaw-yaw? Sa screen to ba ni bali na largo. Dai, tutoy na taday. Bangon na ba ko? Libang sa daan dito sa magpatutoy ng Inday. Hey! Hala, good morning. Good morning. Ilunod ko na ni. Ano na dito? Good morning. Sa man na dong oy, duaan dong oy, mapatid ta na dong. Good morning. Nang habuan na siya duaan no. Duwa na siya sugod. So magkuhan sa ko rin mag digamos ko lunod sa munggay ni. Wala ahos siya Bombay ay. Lang kaon na na. Kaon na. Kaon rin no, basta na asin. Kaon. Ano naman kitang nag-check sa problema? Ang ulor rin mong kuhan. Ay daw. Sabaw. Oo. Nya sa mga unod. Ano daw? Kaon sa siring. Doy. Nga lagot ng ring nga ang kaban. Kung una na ko nagbatikaan. Sabi oy, sunod dyan pa oh. Mahal ba kayo ng bangus? Sunod yan, asa na ilak ang napod. Kuhan? Ano siya ba? Biar ni. Asa na ilak ang... Dito. Luto naman to. Ano ka nang iyong ulin niya? Oh, dito siya siya. Ayaw dong. Dito lang na. Magluto na yan. Magluto ako. Asan trapo ni mo? Uli nag-uling ha. Trapo ba trapo? Uli nag-uling ha. Eh, asan mo trapo tag piso gihatag na ko nimo Ay dai? na oh, sa kabuok ko na wala na ko. Luto na ka na imo sabaw. Luto na ni ay pila ra bay luto ano ganihar ng isda diha. Ano ka na ay. Ako na lang gamay. Para mo? Lugaw. Wala na mamaori ay. So, magkuhan sa ta un-un. Un-un kuno ni. Un-un. Un-un ni guys oh. Un-un. Kuhan ra kod kabuk. 5. 5 kahiwa wala daog. Kahoy. Sok na tag kahoy. Basta makahunat og siga, sos. Ay, lumagay niya nag-uling pa. Oh. Imo na gihaon ang kuan? Imo na gihaon? Ganon? Ari ba ang sugba? Ang? Sinugba? Wala, oy! Ayon ka dunga kag uling. Haon na. Luto naman eh. Isumay sunod ha. Lugaw magha. Hindi lang ka maglugoy. Kanon na. Kaluto no? Kanon na siya. Kuan siya. Nauling. Kanon na. Nauling. Buhay na uli. Uling. Yay, baga mo guni siya panit kay kuan man eh kanang sa ito hanig bangus. Ang ilaw man eh wa man mauling. Ming inday. Maglablab ming inday. Maglablab ming inday. Maglablab ming inday. So tanig kuan, mahungkab ng iring rin, mahungkaban kayo. Di marang, oy di marang. Bigas na diha. Nagplato diha. Ah, kanira oy sos. Tabunan tala nagdako. To anak, gilong aga nagbato. Nga.
Unsa naman ning bata oy. Ayaw dong. Sige nga sa dia, sige Sa na. DE ba oy. Nga lutuan magkano ni maglugaw. Wala ko maglugaw. At una sa tapos. Ayaw lagit. Kauron hap. Tubig. Ah, init. Ah. Ayaw hilab te hap. Puno karon. Itong screen Sige na, day. para di ma Inday. lunuran sa buguyog kuan. Sila na diri kung yung unan o tino. Yung unan o. Gasiga ng agi o. Diba? Anak mi diri. Anak may kahitik. Kunyara. Dua dito sa lumbong dito. Bago dito. Grabe guys, ay busy masang Domingo na mga guys. Busy luto. Bilang may trabaho ron. Ay wa may nagpatrabaho niya. Nagpatrabaho, may materialis po niya sa trabaho on niya. Kuman alis Chris no. Wala. Sa oras dia. Alas 8:04 na. Ito man. Amo ora gyapon mari siya diri sa may kuan nun diha. Sa may lihukon diha o masay mga basog simento. Inday. Walay balas ug simento. Inday. Nangyatsi pa gani siya. Sama ka. Ini tanong nimo. Kanon ako si Kuya. Ay sige. Kanon ako si Kuya. Sige. Inday. Ah, tutoy si Inday. Inday. Oh, nyara ta magbamba mo. Ah, hi sa hi sa. Babam. Ang Inday. Ang tango na mosquito eh. Sige na. Sige na. Adra. Di ato sa nako linungag, atuan sa nako linungag nako. Basig na nilupad ng kaldero. Mo pa nilupad oh. Ang kaldero nilupad, no. Napaig ni ron. Mahimo na ni sinugba ning atong inunan. Suga bitaw siga ni kahuya. Mga kapobreng ukoy eh. Mga ukoy sa kabo ba? Oh. Tok dungag sa ka buok. Asan tabunan ni? Ha? Tabunan ni? Kuya to mo. Tabunan ta na bigi. Sama ni ka. Oy, di mo totoy yan totoy tudlo. Sa man na day? Totoy. No, di magkamututoy nya ana ano kastudlo ano magtutoy. Binuang style. Asan tabunan ni? Di pa kana na pala tudlo ni. Totoy man. Butang na siya. Tabunan na to para. Di mo kuha ng mga tiki ba? Mga unsa pa diyan mga So din na ako tason guys kay taas na kay na ako kang vlog guys oh. Nya mubo kay memory akong cellphone. Wa man kita kapalit bag oh guys. So din taman guys. Nya may buntag yung tanan adlaw Domingo. Salamat kay sa inyong pagtan-aw diha og shout out ko diha sa mga nagpa-shout out. Wa ko kaila diha sa uban diha sa Facebook. Abasin akon himuan og shout out to. Nanghaon na ka. So di na ako kahimo guys kay ako ang bata mo tan-aw na magud sa kuan. Basta shout out atong mga nagpa-shout out diha. Balag wa ko kaila wa ko ka. Numdum og kisay mga pangalan niya basta shout out niyo tanan diha og diyan taman guys og ay kalimot sa pagkuan ha subscribe sa tuang YouTube channel Boy Pobre Official. So may bunta guys diyan taman kay kung bata magduwa na sa cellphone. Kung may milay cellphone gud usa ra ka buok. May tag pwede matunga di ba?